Good morning, everyone. My name is Sabinde Piotero. I am a primary 12 of Pastor Arnold Camarillo and Pastor Anate Camarillo. Karon mag-isgo ka sa tithes and offering about sa paghatag. Giving brings a release. Ang paghatag daw magadala og kagawasan. No usahay man maghatag ta kitay gakawad-an. Usahay man gud magunahuna ta. Ang paghatag nga kita bitoy ga-release. Usahay sa tong sa tong nahuna paghatag kita ang gakawad-an. Pero naay isa nga paghatag nga dili kawang mao ang paghatag para sa Ginoo. Giving is not losing, it is a releasing heaven's flow into our lives. Ang paghatag, di bitaw ka nang mawad-an ta, kundi ang paghatag, pagawas sa langit, makapaambit bitaw ta sa kanang panalangin nga gikan sa langit para maabot sa itong kinabuhi. Ang paghatag kay kanang, naay ko example diri nga, abot yun sa paghatag. Paghatag is sama siya sa kanang yabi. When you give, you are opening the door for greater blessings and for God's favor to flow our lives. Dili ta makasulod sa pabor bitaw sa Ginoo kung atong kinabuhi. Dili bitaw ta kanang magbaton og yabi. Kanang yabi nga gisgutan diya mao na siya ang paghatag. Sa balay lang example, dili gid ka makasulod na kung wala kay yabi. So mo gyapon siya sa paghatag bitaw nga once nga kanang naa kay yabi, makasulod jud ka sa kanang sahi kanang panalangin gid nga kanang giandam sa Ginoo. Unsa gid ang kay diya gid mao ang paghatag gid sa para sa Ginoo. So kung gusto ta kanang makaambit ta sa panalangin nga giandam sa Ginoo, kinahanglan gid nga maghatag ta nga ubanan ang kalipay, walay pagsubok bitaw. Wala siya nagmatter kung unsa ka dagko, unsa ka gagbayon ang imong ihatag. Bukal sa imong kasing-kasing, matouch gid ang Ginoo na kung once maghatag ta. I hope nga naman sa na to and happy Simbalay, maghatag ta nga ubanan ng kalipay.